Hello mga bata! Kumusta? Welcome back to our channel, Learning from Home with Teacher Rocel. Karong adlaw mga bata, aduna kitay bag-ong katunon. Kini mao ang mga bulok or colors in English. So unsa man di ay ang Bisaya sa colors. So mao na siyang atong sayron unya. Unya, doon na po tayo mga pananglitan sa mga bulok or colors. Ready na? Sige, let's start. Sugdan nato sa mga bulok. Okay? Pula or red. Maraag or ang orange. Dalag or ang yellow. Lunhaw or ang green. Bughaw or ang blue. Tapol or ang violet. Tabunon or ang brown. Abuhon or ang gray. Rosas or ang pink. Itom or ang black. Puti or ang white. Okay. Okay? So, aduna kita diri wheel. Okay? Nga porma po siya og bulak, no? So, kada petal adunay color or bulok. Sugdan nato sa pula, red. Maraag, orange. Dalag or yellow. Lunhaw or green. Bughaw or ang blue. Tapol or ang violet. Abuhon or ang gray. Puti or ang white. Itom or ang black. Tabunon or ang brown. Very good. Okay, so dirita sa ato ang rainbow mga bata. 'Di ba ang rainbow na ay lain-lain og colors or ang lain-lain nga bulok sa atong rainbow. Ato kininganlan mga bata. Okay? Pero na ako'y pangutana. Unsa ang Bisaya sa rainbow? Kay balo ba mo? Okay. So kung wala atong sayron unya sa katapusan sa atong leksyon. Okay? So, stay tuned para ana. Okay? So, karon magsugod ta sa una nga bulok. Mao ang pula, red. Sunod, maraag or ang orange. Next, sunod, ang dalag or ang yellow. Sunod, ang lunhaw or ang green. Sunod, bughaw or ang blue. Next, ang tagom or ang indigo. Nasaan ang indigo? Tagom. Okay? Sunod, tapul or ang violet. Okay? So, muna ang mga bulok sa atong rainbow. Okay, very good. Karon arita sa mga pananglitan. Unsa man di ay ang mga butang nga pananglitan sa mga bulok? Naay daghan no? Okay, pero some lang ang atong ihatag nga pananglitan. Tulo lang kada bulok. Magsugod ta sa pula. Pula nga ngabir. Pula nga bakos. Pula nga sinina. Sunod ang maraag. Orange. Okay. Maraag nga bola. Maraag nga carrot. Maraag nga citrus. Sunod, ang dalag or yellow. Dalag nga saging. So, hinog ni siya nga saging kay dalag naman. Sunod, dalag nga mais. Sunod, dalag nga bituon.
Okay, sunod ang bulok nga lunhaw, green. Lunhaw nga dahon. Lunhaw nga mangga. Hilaw pa ni siya nga mangga kay lunhaw pa man. Aslom ni siya. Sunod, lunhaw nga sagbot. Okay. Sunod, arita sa bughaw. Bughaw nga alibangbang. Bughaw is blue. So, blue ni siya. Bughaw nga alibangbang. Sunod, bughaw nga auto. Bughaw nga libro. Okay. Sunod, ang bulok nga tapol. Violet. Tapol nga talong. Tapol nga ubas. Tapol nga payong. Okay, sunod ang itom. Itom nga sapatos. Itom nga kalo. Itom nga bag. Okay? So, mao ka na ang itom or black. Tabunon or ang brown. Tabunon nga sambag. Tabunon nga kuhol. Tabunon nga troso. Okay? Sunod, rosas or pink. Rosas nga laso. Rosas nga bulak. O rosas nga crayola. Okay? Sunod, ang puti or white. Puti nga gapas. Puti nga panganod. Puti nga salampati. Okay? Sunod, arito sa abuhon or gray. Abuhon nga elepante. Abuhon nga buhok. Abuhon nga iring. Alright. So, dirita sa ato ang buluhaton mga bata. Linyahi ang sakto nga bulok sa mga butang nga gihatag. So, adunay mga butang atong tag-anon kung unsa man ang bulok niya. Okay? Una kay mais. Unsa man ang bulok sa mais? Dalag o pula? Sakto, dalag. Sunod. Kini nga bulak. Unsa man ang bulok ani? Rosas o tapol? Sakto, tapol. Sunod. Kini siya ang t-shirt. Sa mani, puti o itom? Sakto, puti. Very good. Sunod. Kini ang ulod. Ang caterpillar. Unsa man ni siya? Bughaw o lunhaw? Sakto, lunhaw. Okay, kini sambag. Maraag o tabunon? Sakto, tabunon na siya. Sunod, kini nga iring. Cute kayo ang iring. Unsa man na siya? Itom o abuhon? Sakto, abuhon. Sunod, kini ang pongkan. Maraag o pula? Sakto, maraag. Kini nga crayola, lunhaw o bughaw? Sakto, bughaw. Kini siya, uy, kanindot sa sinina. Uy, unsa man ni siya? Rosas o pula? Sakto, rosas. Alright? So, mao kadto mga bata ang pananglitan sa mga butang nga dunay mga bulok. Okay? So, mga bata, di ba, nangutan ako ganina kung unsa ang Bisaya sa rainbow. So, mao ni siya mga bata. Ang Bisaya sa rainbow kay balangaw o bangaw. Okay. So, mauna siya mga bata. Very good. Okay, sumoto ang katapusan sa atong leksyon mga bata. Daghang salamat ug pag-amping kanunay. This is Teacher Rocel. If you are new to this channel or to our channel,
please consider to like, subscribe, and hit that notification bell so that you will be updated to our next videos and tutorial here in Learning from Home with Teacher Rosal. Thank you very much. Goodbye and God bless.